birthday karon mag-abre mi sa grocery nga gihatag sa Casa de Miranda Beach Resort. Naghatag sila og bugas sa kasako o di ay mga lamas kanang Bombay o ahos. Itlog. Nya. Di ay itlog sa katre. Aw duha katre. Mga kinarton. Wala pa may kabalon sa sulod. Mga kinarton, abrihan pa ni og unsara ni. O ang paborito ni mula, Og di arang akong favorito ipulutan kanang Sharon. chicharon nga baboy. Naputoy kamote, di Di ba? apay kamuti gihatag pa si madam, kamuti tam-isi ra ba nga kamuti. Gawin kay ako mga bata mga tagaw di pa mga kaong kamuti. Ako rin kaong na pa mga si paningitan diha. Dalo na sa maligo og asa dapat maligo sa sapa. Usa ko magsugod, magpasalamat ko sa Casa de Miranda Resort Beach. Mag-abri na ko. Uy. Kani humana ni butangan ako sa dire. Mantika. Ka, ito tigdawat kay butang testubangan ka. Puro different. Sa butangan draw. Dra. Ni ay. Uy, pagani ka na. Laurel. What? Tama ba ko? What? Dahong laurel gani. Tama. Di ka na. Ga, si ate. Paminta. O, ga paminta. Dahon nga paminta. Adi ay. Kapirap laurel. Suka. Toyo. Isang kap sam kap maju ni badam. Suka o toyo. Isa pala. Sukar. Asin. Asin nga. Ano, diet. Salamat, ma'am. Salamat. Di ako'y paminta nga liso. Oh, Mga dilata. mga dilata, tinapa. Oh. Itlog. Oh. Wow. Ulam. Oh. Uy, di arang ako favorito. Mana oh. Uyap. Uyap. Eh, balo na siguro si madam na. Oh. Argentina. So mga dilata sa halos. Mga dilata. Ana. Kuwao na. Eh, salamat madam. Pagbutang sa karton. Salamat kayo ma'am sa mga dilata, sa Salamat. Daghan jud salamat. mantika, sa tuyog suka. Dahil napunta sa ikadawang karton. Ay, bukas man. Isa man ni. Wow, mga kwit isaw. Adil!
oh. Biskuit nga Hansel. Pag-display sa... Nya nalagi ba? Ilan na. Presto nga biskuit. Ano? Burger bar. Burger bar. Punchi bar? Punchi bar. Burger. Punchi bar. Oh. Bingo nga biskuit. Rubisco nga biskuit. Rubisco gyapon nga choco. Yan ang sa nanong si mama niya. Biskuit nga kumbi. Kombi. Kumbi. Wala na po yung mga honey. Milo. Yay! Milo. Yay! Energen. Wala na pag yung paborito. Gatas. Sa paborito ba? Gatas. Wala yung paborito. Ang gaban. Ano? Kasi liog. Ang galing. Ang taas ng liog ba? Uy, giapilan yung taon ko, aling ako ang dextrose. Dirira sa kay Basin ma. Uy, stick oh. Yay! Bubble gum. Uy! Oh. Bubble gum. Bubble gum. Yay! Nagbilang ng tukot tindahan na nila. Oh, magic sarap. Oh, petsaw. Dapat si Eric, madam. Oy. Gatas, oh. Na, Wow! lagi, oh, gatas. Gatas. Nagatos. Uy, di man isa na di ay ka. Dextrose. Wala na ka. Liog. Yay! Uy, kaning. Unsa sa gani ni? Jilit. Dilis. Kilit pa. Dilis. Lollipop. Yay! Naapay Diyos. Naapay. Unsa pa nga lang ani? Ay kaning kuan. Juice gap. Thermal juice nga. Unsa man ni? Honey. Chocolate. Ang chocolate kay ni. Honey. Oh, tang. Bili. Tang. Bili. Tang. Yay! Sana ni ma'am, grabe Diyos. na. Gana ani ma'am. oy. Mamura naman nga ni bagtinda. Salamat kayo mga. Energen. Ya, pilimon. Oh. Ni ay kagtong mukao no. Kalaman. Oh. Dani pan. Ketchup. Naawa sa ako sa. Ma'am, grabe ma'am, daghan yung kinyong gihatag ma'am. Namin sa last namin nga karton. Ah, si Adel. Parang to si Adel kinana. Adel, dali na Adel. Tawagan si Adel. Adel. Na Del, dito na ka Del, tapad ka Lola Del. Dira kay nana Del mong gihulat Del. Dira ka ate, diri ka Lola ka na. Diri, halin ko siya. Wow, dulaan. Eh. Lalalala, yay. Eh. Wow, dulaan, bye. Oh, mga na. Kutsara. Yay! Kana.
Yay! Yung Del. Del. Del, ina, salamat. Salamat din. Del. Oo, sabonin mo nga. Safeguard. Oh. Del, ina, salamat. Shampoo, nana. Colgate. Wings. Uy, ako wala. Wala. Ihatagwak sa mga bata na wak. Oh, Star. Margarine. Si Margaret. Uy, smart na. Smart nga, ano, dishwashing. Oh, smart. Kuhaan na Dishwashing. sabon. Napatanglisyon. Ako na. Uy, apit sana dire. Napoy Myra E. Mayra nga lotion. Mayra ba na? Oo, may di Mayra kung naay ko. Mayra nga rin. lotion. Oh. Salamat, ma'am. Sundrok, sa kadaghan, ani, oh. Safeguard. Alcohol. Oh, Unya na na, unya na na. Unya na kayo, mag-picture pa ha. Ganang alcohol. Alcohol. Grabe kadaghan. Hmm. Wala na lang. Na. Napay ka ng mga sinilopin lao. Bulad. Ay ka na sa bukuan. Kana kay Mang Shoal daw. Ay na na, may baon na nila. Wala. Baon Wala na. na. Unsa? Mga sanina, manggod Yung mga katik-tik, malista na dito akong siyol. Siyol. Uy, nakuha ba alikod? Kahilig mo kong soul. Ana. La, unsa na nasa green la? Baon sa kasi. Bubuwag ba siguro ni? Bulad. Labian. Ay na lang abrila kay bulad man na. Kanina pong pinaka-special nga regalo lao kaning Prada nga ba? Ay Prada nga ano. Bredo na lang. Lah. Shh, dili mag-away. Ganyan na. Kuha na nung sa sambit, ano? Gunting nga la sa kilid la. Lalaki mo na. Yung pang guntingan. Tabangi gid sila laga. Na daw akuhaan na. Oh, day. Saan na la? Bumot. Bahumot. Pwede siya. Ah, akuhaan na kay panalaki na. Element black for men. Oh, for men ambe. Yehey, salamat ma'am. Dagan og promote. Yehey, salamat ma'am. Dil. Ang shot gyapon. Ako gyapon na. Yapon. Ako lagi daw ng puti. Iyahay, iyahay. Ay ako gyud ay tanan la. Ang Mga puti. gani. Kuha na kayo. Ambe ambe. Ayaw na bong kagala. Ambe na ba? Ayaw na bong kaga. Kuha na to sa mesa. Ang driwa. Mga kabre daw. Mga katik-tik, kumanami pag-unboxing. Salamat kaayo sa inyong gihatag kay ang ko ba kay daghan naman kaayo good na hikurat ko. Daghan salamat, ma'am. Ang Ginoo na lay magbalos nimo. Tagan ka sa maayong panglawas ug maayong hunaog ang negosyo ninyo mo sa inyo apa unta. Pwede lang ka magtindahan na nila oh. Kasi sandwich. No.